Hi guys, good morning. Good morning, good morning. It's me again, Roger Bolano. Nag-unloading me guys og semento diri sa Juan Jordan Guimaras gikan ni og Iligan. Tanawan nyo guys, sige mig unload og semento. Buntag sa tanan mo na karga karon na mo semento. Semento na wholesale atong ijo mo gamay. Pero mo na imong karga guys, tanawa ninyo. Wholesale. Karga dia sa truck. Karga sa truck kay deliver sa Tag-iya. Tanawa ninyo. Mo na imong karga, hapit na mahuman. Nga mong operator na gwapo, ayaw kayo mo operate sa crane. Sayaw-sayaw sa crane. Awa o. Muna mong budiga. Gamay na inabilin, basig mahuman may karong hapon. Mahuman may kay nindot pa ng panahon diri sa atbang sa Iloilo o diri sa Guimaras banda. Nawa ninyo, muna among karga, simento. Muna karga na mo simento. Isuning sling ninyo. Awa guys. Ikarga sa truck. Para ko amigo. Sige mig unload. Kay nindot mang panahon, nag-unloading may kaluyan sa Ginoo basig mahuman ay karong hapon. Mo ni update sa akong vlog karon. Diri sa Port of Guimaras. Muna yung barko, gamay rin taon, kaya Inter Island raman. Balag, gamay pero hinlo. Among kapitan na gwapo. Oh, may iro, isa ka iro, bayi. Muna yung barko. Okay. Update sa among barko. Muna yung kapitan among gwapo. Muna i-update sa mga barko guys. Sige mag-unload. Mo ni pantalan sa Guimaras. Awa ninyo. Guimaras. Sige mag-unload. Oo, ni pantalan sa Guimaras. Mong barko. Kumay rin taon. Oo na mong karga. Full sim. Ano yung bagong update ako na video guys.
Kay tunta mo sa among barko. Nindot kayong panahon. Oh, akong kapitan na gwapo. Muna kapitan na mong gwapo. Morning ka mga gwapo mga kauban. Okay. Dali akabog dito. Hi fans. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Muna akong mga amigo. Katawa ka check. Okay. Nay, bitaga may checker na dire. Okay. Mo karon ka lang Iloilo. Iloilo City. Kana itugo man na itugo. At bangara na diri sa kuan. At bangara diri sa Guimaras ang Iloilo. Okay. Okay, mo ni karon ang Guimaras. Okay. Tama ninyo. Hapit na mo man among karga. Salamat guys, mo tayo bagong update na ko na video. Paliw ko subscribe. Salamat.